Papa J. Sumbong na, sugid pa. Mayong aga, Papa J, Boy Nonoy, sa tanan nga mga suki ninyo, nga mga listeners. Sa inyong pinakabaskog nga programa sa radyo. Opo na mga baskog man! Baskog! Baskog! Nakatilaw na ba mong durian? Oo naman. Alam ang durian. Anong klase ka durian ina? Papa J. Boy Nonoy, itago na lang ako sa pangalan nga Shenshen. Tindera ko og durian, Papa J. Boy Nonoy, diri sa National Road. Ano ay? Ako na mga gatinda diri sa gilid, Brad. Gabi ko nag-income, Brad. Durian. Akong durian, Papa J. Boy Nonoy, hamot-hamot. Ay, abaw! Uy, yelo-yelo. Pilit-pilit. Ay, abaw! Kabalo. Kung makakaon ka sa akong durian, Papa J. Boy Nonoy, siguradong magbalik-balik ka. Kaghambalon mo gid. Kalami ba sa imong durian, Jinjin? O Shinshin? Ano ang pangalan sini? Papa J. Boy Nonoy, gabaligya kog durian, nagitawag nila og puyat. Abaw! Oh, puyat ka pati. Puyat ang variety ang tindera pagod. Ang dili nyo gustong puyat, Papa J. Boy Nonoy, na diri pulaw. Di lang palabi, Papa J. Boy Nonoy, yung pulaw kay basi ka mo mainsumya. Wala ka mo native nga durian dira. Anamay. Wala yung native nga durian ni Ante. Alam itong native, Papa J, kabalo ko kung ano ang manami sa native. Nga. Puti siya pero dagkog liso. Hagkoy! Pagkalami. Lami di hapon. Makasiling ka, liso pa lang, durian na. Dugay na ning ako negosyo, Papa J. Boy Nonoy. Ay kong negosyo, rolling-rolling lang. Nagapangutang man ko sa isa ka lending company, Papa J. Boy Nonoy. Kag bangod niya ini. Diri ko nakilala ang lalaki nga itago na nato sa pangalan nga Gerald. Hala ka? Oh, basta Gerald. Abi ko sa to, Papa J. Boy Nonoy, nga lahog-lahog lang nilang basta pangalan ko nung Gerald, mahiligon sa durian. Pero tinuod yun, Papa J. Boy Nonoy. Kay halos kada adlaw si Gerald. Sige, kaon og durian. Regular customer na po na ako si Gerald, Papa J. Boy Nonoy. Isa pa, siya mga tig-kolekta, Papa J. Boy Nonoy, sa akong bayad para sa kong lending. Aba, very good. Since nga dalaga pa man ako, Ay, kag soltero pa man si Gerald, oh. di gid malikayan, likawan, Papa J. Boy Nonoy nga magkagusto ako sa iya. Kanami gidi Paris. Ay, kalami. Basta dalaga kag soltero, Papa J. Yan. Kanami na ay Paris. Basta dalaga kag Oo. soltero. Oo, nami na sila. Lamay na Paris. Nami na sila bunggoon. Bunggoon ang ilang Bunggoon. paghigugmaanay. Yan. Oo, di ba? Amo na, Papa J. Boy Nonoy, isang ginligawan ako ni Gerald. Dahil sa to, Papa J. Boy Nonoy, kay daw nagduwa-duwa ako kay Gerald, kay landaw ko lagi. Chick boy. Hindi man siya gwapo, pero tanaw na ko romantiko. No. To make the long story short, naging kami ni Gerald. Sa pagdagan sa mga pila kabinulan sa mong relasyon, abi ko man og matuod ang iyahang pagpalangga sa ko. Tanan gihatag ko kay Gerald, Papa J, Boy Nonoy.
Pero di ko balan, Papa J. Pinoy, ko ano ang nahimo ko. Nga agid himuan niya akong malain nga mga butang. Nga nagpasakit sa akong tagipusoon. Para gid inyong maintindihan, Papa J. Pinoy. Ay, nene, ang mga natabo. Hi, gang. Dorian, kamu dira. May puyat kami, may aransilyo, may nitip. Dorian, kamu barato lang. Ay, Gang, wala kita sa... gang. Gay na pa ko diri ba? Sorry gid Wala gang, ko ginapansin. nabisi abi ako gang kay siyempre nga madamo sang kuan. Madamo sang customer gang. Madamo na nagpakal. Gang, Kamusta imong libot? okay naman pero... Ah. Gang, kung imong last payment sa... ano... sa imuhang ginutang. Ah. Di lang ano ito pagbayari. Oh, hambal ni, ano, Nga man. hambal ni manager. Ah. Okay lang daw, di ba pagbayari na ito? Ote, sige. Problema na. Hindi ba lang wala pa man ako sang balansi dira? Be, linglingon ko, be. Aling nga. Oh. Tanawa ang liso. Tama din. Di ba dako? Dako pa. Ote, dali Dako ang tigang. imong na down. May, Pero gang, may area ka pa katuan? may katuan pa ko, pero gang, Ote, nauyang yung tani ba? dali di pala anay, dali di. Isara ko anay ni dali di istoryahan ta sa sulod. Kailangan mo ginisara ni. Ay, siyempre gang para makita mo man ang bago nga varieties ang durian. Mao ba? Oo. May bago na naman? Oo. Seedless. Oo. Unsa ko? Tinuod. Oo, gang. Be. Perti katampok ni gang. Be. Dapat abi si gang, hindi ka magpatama kaya kaangay inigang sang aligi. Grabe kolesterol na. Ay, siyempre gang. Dali na gang. Be. Ipabukad ko sa imo Bebe, ang akon nga durian. Be. Uy, Hindi pa ka na, anay gang. nagani ka gilingling ko pa. Ikaw wala Wa, Buka, anay. be. Oo. Buka. Yo. Pero sa himan. Oh. Ano ka man kang? Tuway ka man pwersa. Hinaya lang. Masakitan ikaw matunog. Gamay lang. Ara na gang. Ligoton ko. Nagang na. Ligoton ko. Nagbuka na sa gang. Nasigigang hitada pa. Oo. Non. O, di ba? Grabe. O, tanawa ang liso ya gang. Be. O, na. Obo. Ang liso, be. Sige ka. Ligoton ko ang liso. Ya. Hindi pa kamutag gang. Ano yung gamit na sini? Pag kamuta mapanos na. Be. Uy. Nan? Wow. Simuti balag. Be. Nan? Di ba? Smells like hell. Yes, gang. But it Amoy tastes melon. like heaven. Di ba? Dorian sa gang pero amoy melon gang. Pero madugay-dugay abi ni sa gang kag mahanginan. Basta pagbukas mo amoy melon gang pero madugay-dugay gang pag mahanginan na gang kuha na sa gang. Melon amoy. Tilawan ko. Hindi pa Tilawan ko. kamutaga. Kutsara. Kutsara. Di ba? Tilawan ko. Na? O di ba? Ang sarap. Pagang naapay liso gang Ay wala gali liso ni gang sidles. Sidles. Nagang, o di ba gang? Kani pang isa. Kanito mo. Ungiton ta kag gang. Bibi, sige. Magungitay na suwag gang. Na. Ang charap. Pahigad ang panit gang, basi mahigdaan mo gang. Remember the first day
problema ko ganigan ba? Hindi ka pala magproblema ka. Nakakaon ka naman sang durian. Nakaon mo naman ang kwan. Di ba? Nga, Ano abi mo gani- problema ka pa. Di, ginaproblema ko kay... Gang. Kusog kaya itong syagit ganina. Hindi. Sige lang pala, gang. Kapin pa itong paghampag Yung syagit balanta mo ka nga. ginagang ay, itik lang pa. Ikaw nga na, be. Syagit mo pagid nga. Lamia sa durian. Ay, sige lang, gang. Ti ano, gang, mabuka pa ta isa. Ang yan ang diyang basig ma-high blood ko, ani. Hindi mo na ka ma-high blood, gang. Oy, kay nagapambalas ka man, pero... Bitaw gang, ano ang imong problema? Hanggang, kung pwede tani, mangya ko sa mo. Ah, Hanggang pautanga ko kwarta, gang, be. hindi ba na gipahulam tamang kaligan? Kulang to, gang, kay... Kabalabi ako kung lolo. Kalmoranas. Ay, wala. Yeah, nagkomplikado pa. Wala mo sa ginpakonsulta sa brigada? Ay, pangonsulta ko na to. Sa atong doktor nga si Kwan, si Doc Abraham Palma? Ipakonsulta ko pa ganito kay may Oo. nakahambal sa kuha nga. Dalon Dalon mo ko sa na dito. dito. Di, hindi ta ka anay pagpahulamon, kay ipakonsulta mo pa siya. Nga, Diba? pwede mo naman ko paulomon kay... Di pila mo kinahanglan. Pasig na kayo nabilin din na. Bis kay mga 20,000 lang. Ay, ga. 20 gi? Ang... 20 gi? Pero... Mangumpra pa ako nga daan karon gang. Di, basta Si susunod Pare semana. Uriel nga daan to gang Oh. nang tawag na ginagang kay nangarbis na daw sa sang isa ka kaing nga sarisa. Kag tatlo ka kaing nga tino-tino. Ano ko nga daan gang ruling-ruling malang ni aton baligya. Pero Dili gang, pa. i-promise ako sa imo nga sa biyernes bayaran ta ka. Ay, Okay, maabot na tong akong Biyernes? giloan. basta gang ha. Balikin lang ako gang. O balikan talaga. Mm-mm. Basta ang importante nga. Oo, paulamon ta Paulamon ikaw ta ko, gang. oo. Bahala, hindi mo na ini pagsakaan. Ako na lang masaka gang. Basta ang importante gang. Di ba gang? Oo. Mabayaran ako sa Friday. Oo. Ha? O, te, sige gang. Sige gang. Oo. Ano na tayo gang? Ano, gusto mo gang ang papilon gang o ang sinsilyuhon nga 20 mil? Papino lang. Sinsilyo. Ay, Mabulayan sige, gang. tagdala. Wait, ano? Oo, sige gang ha. Sige gang. Oo. Sige, mga akong patagdurian, O, no? sige gang. Oo, Kini, abrihan ang durian. anapot gang. Oo, kini. Na. Yeah. Oh! Lilia ang liso gang. Dako anig liso. Ay, dahil na, pihing manigi sa kaliso. Ay, kwan. Tino, sarisa. Preska pa amon nga sarisa, amon tino, tagjis na lang ang kilo. Hi, Omega! Amon nga sarisa, tagjis na lang ang tumpok, wala labot lapta, bakal na kamo, bakal. Hi, Omega! Ay, Day! Kamusta ka, Day? Ay, Good morning! bago ka lang? Kaya na pa ko diri, Omega. Uy! Ay, Uy, kamusta naman ka? Uy, lusa na ka na, Lucian naman ka, Omega? ikaw Gabi ba ko sa lang, pagkaon og durian ba? ikaw ba lang, basta may manog kaon gang, ginapakaon ko gidna. Ano gabi ko, Omega ba? Katulad ka pa mong boyfriend tong katong collector? Yes, gang. Hala, Omega, Oo, uy. di ba? Nakoy check ka ni mo, tiba. Nakoy check ka ni mo. Ano naman ini? Hoy, katong imong amego nga, kuan ba? Itong mego ni mo nga si kuan ba? Si Si Gerald. Gerald. Oh, Hoy, nakita na ko nito kaya Jording na puti. hindi na. Nakita mo malang gali. Ha? Oh! Jording na puti. Tuot ka? Ay, gusto ka tuod? Hindi ko magpati Perting yan si tuod mo. daw? Hindi ko yung magpati. Ano ka, oy? Siguro ginaguba mo lang kami kay Ano naiinggit ginaguba? sa amo, Tanawan di yung ba? picture, tanawan yung picture. Ah. Oh, tanawan yung picture, oh. Hala, Oh,
Sino, o ka na naka-side view. Oo, gatalikod siya. Oh, kini isa. Hala. Oh, tanawa. Uy, hala. Nagkaunog mangga. Eh, hala. Di ba? Imo ng boyfriend, di ba? Ngagin video mo, ina. Ay, gibidyo ko na lagi, kabalo man ko nga. Di ba? Imo man yung boyfriend. Si Kwan man niya. No, Hala, sino- si Gerald. Oh, tanawa. Hala. Gikaon niya ang mangga. Tanawa. Perting kaon niya sa mangga nga hilaw. Kagang liso, wala niya naging pagwa. Hala. Oh, tanawa. Gitulo niya pati liso. Gigunitan pa niya ang sanga sa mangga. O, di ba? Nagahungitay pa sila duha. O, di ba? Ginhungit niya ang babae sang daon sang mangga. Pag si Gerald, ginhungit niya man sang liso sang mangga. Di tingala ka, ti. Hindi ako Tingala ka nga pila kasi manang wala paramdam. Di ba? Tingala ako nga wala sa kabalik sa ako na. Napanos na gid lang ang durian nga ginpreparar ko sa iya. Wala sa nakabalik. O, di ba, ti? Dali lang tawagan ko. Ah, sige na, ti. Mula ka na ko, ti. Ay, gambal, ti. Ako Tawagan ko nagsumbong, siya. ti, ha? Tawagan ko siya. Ayaw, gambal, ti. Ako Kung nagsumbong, hindi siya makontak, kantuan ko na lang. Kantuan ko na lang Alala si ka, ti. Gerald. Bye-bye, ti. Sige dahil, salamat gid. Gerald! Di ka na matuod. Di ka na matuod. Hindi ba tuod pero may video ka mo duha. Ay, May video ka mo duha. Di ng video, di ng video. Ari! Ari! Ah, Tanawa ini. Ginungit mo siya sang daon sang mangga samantalang ikaw ginungit ka man niya sang liso ka mangga kagang liso wala mo naging pangwa. Tani nagambal ka kung liso mo lang gali ang ilagas mo sa iya. May liso man ako diri ba? Liso ka durian. ako mo ng best friend. Best friend nagahungintay ka mo duha. Nagahalok-halok. Ano nga na may ka-close gang? Gerald. Nga na may ka-close. Hindi ako magpati. Hindi ka na magbinutig pa. Gang, pero tinuod gang. Tinuod. Bistado ka na, Best Gerald. friend ko na, best friend ko na. Bistado ka na. Di Best na friend- gipromisa mo nga maitan mo ako. Di na promisa mo. At ako na ang nautang mo sa akin. Wala mo pa ako nabalikan. Gang, bayaran ta ka, gang. Bayaran ta ka. Gerald. Kung tani, giprangka mo ako. Hampang-hampangan mo lang gali ako. Kung tani, liso man lang kamangga ang pangita mo. Ginatagat naman ka liso ka durian. Nga, gini mo ini sa akon. Sige, Gang, bulagan ko ikaw. gang, hindi, gang. Bulagan ko ikaw, pero kinahanglan mo nga mabayaran ang mga utang mo sa akon. Gang, gang. Kaya kung hindi, ipabarangay ko ikaw. Ipabarangay ko ikaw, Gerald. Gang, may Kung hindi istorya ka sa taga. madutlan sang barangay, mas maayo pa ipabarang ko ikaw. Gang, gang. Gang, may istorya sa Pabarang ko ikaw. Gang, may istorya taga. Palutson ko ang karbaw sa imong alatrasan. Palutson ko ang karbaw sa imong alatrasan. Kung hindi mo ako babayaran, Gang, ayaw naging buhat ta, gang. papilion ko ikaw. Gang, Arado o karbaw. Pili ka. Pili ka. well, anon ko na, gang. Ipabarang ko ikaw. Gang, Ipabarang ko ikaw kung hindi mo ako baydan. gang, may istorya taga. Gang, hindi ko pagbulagi, gang. Hindi ko pagbulagi. Pili ka. Arado o karbaw. Sige. Tagahanta ka sang tsansa. Para gamay. Para gamay ang magwa sa imong latrasan, ipabarang ko ikaw. Pagwaon ko ang garab una pulo. Garab. Garab ang ipagwa ko sa imo, Gerald. Gang, Gamay lang man ang garab. Pero una pulo.
Ang dilibok. Ano gusto mo nga brand sang garab? Inar o convict? Tandaan mo gid na. Gang. Tandaan mo gid na. Gang. Mamangkot ko, gang. Kay kung takon ko ang akong angkol kagkatiyaan sa sikihor. Tandaan mo gid na. Gang. Pinuntuhan mo lang ang iban. Hindi lang ako, Gerald. Kay kaya ko ipagwa ang bilog nga durian sa imo lang. Gang. Di ba ko matitano sa naga? Bayarin na lang, Doy. Bayarin na lang. Bayarin na, Doy. Oo. Budlay na. Budlay na. Sana. Huwag magkabulya. Kung ginahambal nga, hampangan mo lang ang iban. Hindi. Ang damay ka rin. Shin! Sige, singila to sa iyang utang, Shin. Tagailang sanay sang tsansa Yan. sinay. Maluoy ka man. Ah. Baw, nano na lang kung garapang magwa sa lawas ni Gerald. Ano ba yan? Baw, hamak mo timo. Una pulo. Baw, malipay ka man tani. Una pulo, ti. Anon mo timo. Ang surab gali. Ara pa sa sulod. Baw, maluoy man si Gerald. Agay! Piskin anon magpaka inom og mga pang... Bisan ano mo pa palapit bisan diin ikaw. Bisan PC lang gani guro. Oo, baw, pasalamat ako PC ang nagwa gali kay ang karbaw ara pa sa sulod.